Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasyas panagdakit sa atong hari si Senyor Santo Niño ug sa iyang ngalan kita magkatigong isip usa ka pamilya sa Dios ang iyang pagpanalipod maanaa unta kaninyo. Mga iligugma kong kaigsunan, nagkatigong kita rin sa ngalan ni Jesus kansa pagkabata atong ipasidunggan diha sa imahen ni Senyor Santo Niño nga ginala sa atong katigulangan sa unang mga katuigan dinhi atong kapuputan agi timaan sa iyang Diyos ng paglipod o simbolo sa pagtuo nga atong nadawat diha sa dunya. Kay kita mga anak man sa Dios pinaagi sa atong pagkabinunyagan atong pamalandungan sa magkadyot ang atong kadungganan isip mga Kristiyanos. Pasalamatan ta ang Ginoo tungod sa pagtuo ug ato usab na hinumduman sa masulupong kasing-kasing ang mga higayon diin kita masupilon sa atong Amahan sa langit. Nagakumpisa ako sa Dios na makagalabong sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako at pupuyamot sa unang-una sa pulong sa buhat ug sa walang pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong dakong sala. Usa ang nabuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iangkop sa Ginoo nga atong Diyos. Kaluyan ta kita sa Diyos na makagagahom sa tanan o pasayuon sa atong mga sala. Dalpon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit.
Aman nga nasa mga langit, ilunod tanaw nga Diyos ang imong bugtong anak bisan diha sa kaubos sa iyang kinahiyang tawhanon. O simbahon ng tanaw ang santo ninyo nga among Ginoo nga gamanan, bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himuhang nang magsunod kami kaya sa mapilon-anon na kasing-kasing. Kaagi kami sa pagdawat uban sa kainangugsaw sa kabata sa iyang hingarian dinhi kanamo. O sa pagdangat sa gandi nga gisaad alang sa mga mapausanon. Pinaagi sa among Ginoong Jesu-Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Kinudlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo. Sanglit ang mga anak, nakaambit man sa unod o dugo sa mga ginikanan. Si Jesus usab nahimong sama kanila aron paglaglag sa yawa nga may gahom sa pagpatay. Sa maong paagi, giluwas niya ang tanan nga naulipon sa tibuok nilang kinabuhi tungod sa ilang kahadlok sa kamatayon. Kay tinaw nga dili ang mga anghel ang iyang gitabangan, kundi ang mga kaliwat ni Abraham. Nagpasabot kini nga kinahanglan mahimo siyang sama sa iyang mga igsuon sa tanang paagi aron mahimo siyang matinumanon ug maluluyon nga pangulong pari sa iyang pag-alagad sa Dios aron mapasaylo ang mga sala sa katawhan. Ug tungod kay nag-antos man siya o gitintal, makatabang usab siya kanila nga gitintal. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo na inundong sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Ginoo, sangkita ang iyang ngalan. Isangyaw sa kanaskuran ang iyang mga binuhatan. Awiti siya, awita ang iyang pagdahig. Isangyaw ang tanan niyang katingalahan, mga buhay. Himayaa ang iyang balaang ngalan, pagsadya kamo
pinili. Siya ang Ginoo, mao ang atong Dios. Sa tibuok nga yuta, nagahari ang iyang panghukom. Nahimundong siya sa kahangturan, sa iyang kasabutan. Iyang gipalungtad sulod, sa usa ka libo ka kaliwatan. Nga iyang gihimong tali kang Abraham, ug pinaagi sa iyang panumakang Isaac. Ang Ginoo na inundong sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaka ninyo. Kinudlugikan sa Ebanghelyo sumala ni Marcos. Gikan sa sinagoga, miadto sila sa pinuyanan ni Simon ug ni Andres, ug kuyog nila si Santiago ug si Juan. Nining higayuna, ang ugang babae ni Simon gihilantan ug nagigda. Sa pag-abot gayon ni Jesus dito, gisugingan siya may tungod sa masakiton. Giduol ni Jesus sa masakiton, gikuptan ang kamot ug gipabangon. Diha-diha iwasan sa ilanan ng masakiton o kunya isilbi siya kanila. Sa pagsalot na sa adlaw, gidala sa mga tao ngadto kang Jesus ang tanang masakiton ug ang mga giyawaan. Ang tanang tao sa lungsod dito magpundok sa ubangan sa balay. Kunya giayo ni Jesus ang daghang mga tao nga nag-anto sa naglain-laing mga sakit ug iyang ipagula ang daghang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Wala niyang tuguti ang mga yawa sa pagsulti kay nakailang man sila kaniya. Kadlaw pakali, mibangon na si Jesus milakaw. Migawa siya sa lungsod ug miadto sa usa ka dapit nga awaaw ug nag-ampo didto. Apan si Simon ug ang iyang mga higala nangita kaniya. Ug sa dihang nakita nila siya, mingon sila, ang tanan nangita kanimo. Apan itubag si Jesus, mangadto kita sa kasigwit nga mga balangay. Kinahanglan walihan usab sila, kay mao kini ang tuyo sa akong pag-anhin. Busa isuroy si Jesus sa tibuok Galilea, nagbuang sulod sa mga sinagoga ug ipagula niya ang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
El Señor. Niadtong Pebrero 11, 2022, si Pope Francis nagpadala og sulat ngadto ni Archbishop Rino Fisichella, ang presidente sa Pontifical Council for Promotion of New Evangelization, sa pagsugod gayon sa pagpangandam alang sa pagsaulog sa Jubilee Year 2025. Ug ang sulat nga iyang gipadala nag-ingon, we must fan the flame of hope that has been given us, and to help everyone to gain new strength and certainty by looking to the future with an open spirit, a trusting heart, and a far-sighted vision. We must fan the flame of hope. Iyan ay sulat ngadto sa presidente sa Pontifical Council. Human gayon na-relax ang tibuok kalibutan gumikan sa pandemic, COVID pandemic. O diha sa maong sulat, naghatag siya gayon og giya aron makahulugan ang pagsaulog sa Jubilee Year 2025. Sa pagsaulog nato sa ika-460 nga sumad o fiesta pasilugog sa Senior Santo Niño, gihatagan kita og tema paglaom alang sa nagpanaw na simbahan. Ang Senior Santo Niño mao'y paglaom alang sa nagpanaw nga simbahan, hope of the Pilgrim Church. Kung atong ipangmati ang mga pagbasa karon, ilabi na ang Ebanghelyo, kita gihatagan o higayon sa pagtuto sa grown-up Senior Santo Niño nga bisi kayo tibuok adlaw sa iyahang misyon, agig paghatag o paglaom sa mga tao nga nakasinati o mga kasinatian nga dili maayo, mga masakiton, mga tao nga giulikod sa daotang espiritu, mga tao nga kulang sa kahibalo, mahitungod sa Ginoo, mahitungod sa mga pagtulunan sa Ginoo. Mao nga miabot si Jesus gikan sa sinagoga sa Capernaum. Nag-unsa man di ay siya sa sinagoga. Sama sa naandan, iyang gigahin ang maong adlaw sa ilahang Sabbath rest, adlaw ipakahulay. O human sila sa sinagoga, mipauli ngadto sa ilaha o miadto sa balay ni Pedro. O gipahibaw siya nga si ang ugangan ni Pedro nagmasakiton. Wala siya magduha-duha. Kay bago pa man na
Human ang adlaw ipapahulay, gabi naman kanto, iyang gibulitan ang masakiton o naayo ang ugangan ni Pedro. Ikaduha, si Jesus gidad-an sa daghang mga masakiton o giyawaan o kay gidalaman ngadto kaniya nagpasabot anaa sila'y pagtuo ni ining Jesus nga miabot sa ilahang dapit. Gihatagan niya og paglaom ang maong mga tao pinaagi sa pag-ayo sa tanang matang sa sakit ni adtong mga tao nagdidala ngadto kaniya. Iya usab nga gipapahawa ang mga daotang espiritu sa mga tao nga giulipon ni ini. O siya usab nagtudlo sa maayong balita ni adtong mga tao nga anaa sa pagduha-duha, ni adtong mga tao nga anaa sa kahadlok aron gumikan sa iyang pagtudlo sa mensahe sa gingharian sa Dios. Sila mahatagan og paglaom sa kalig-on sa pagharong sa mga pagsuway o kalisdanan sa kinabuhi. Siya ang grown-up Senior Santo Niño. Mga igsoon, kita nagpasinungog ni ining Diyos ng bata. Apan usa ka dakong hagit alang kanato nga dili kita magpasinungog lamang sa Diyos ng bata tungod kay siya wa magpabiling bata mitubo matod pa ni San Lucas sa gidakon sa kaalam o sa grasya nga nakapahimuot sa Diyos o sa mga tao. We must fan the flame of hope. Kita gihatagan o misyon aron kining Senior Santo Niño nga nitubo, Senior Santo Niño nga nagpakamatay alang kanato, nga kaniadto makita, kaniadto madungog, kaniadto mahikap, karon dili na. Apan sa wala pa siya musaka sa langit, mingon siya mga tinun-an, paglakaw kamo ngadto sa tanang dapit sa tibuok kalibutan o isang iyaw ang maayong balita. Himo sila akong mga tinun-an, etc. etc. Sa lato ng pagkasulti, ang hangit sa Santo Papa Pope Francis, we must fan the flame of hope. Mao'y atong ginbuhaton, atong misyon sa atong panahon. Ngano tungod kay daghang mga tao gumikan sa mga nega experiences sa ilang kinabuhi, nawad-an sa igong paglaom. Dunay mga mabalitaan nato nga naghikot. Dunay mga tao nga na problema sa ilang kapika sa kinabuhi. Dunay mga kaigsunan nato nga walay makaon o walay ikapalit o pagkaon. Daghan sa atong mga kaigsunan dili kaya sa pagpatambal sa sakit nga niabot sa ilang lawas. Daghan sa atong mga kaigsunan nga nagpuyo sa kangit-ngit, sa bisyo o sa sala. Kining mga tawhan na mga
timailhan o mga timaan diin ang presensya sa Dios. Dili kaayo nila masinati, dili kaayo nila ma-feel apan naa kita maoy gipadala sa Dios ngadto kanila. Mao nga ang hangit sa Santo Papa, mao'y atong misyon karon. We must fan the flame of hope. Lisod man kayo, Padre, na may mga masakiton na silingan. Di man huwag na may ikatabang. Kung dato palang koron, Padre, mutabang yun ko pagpatambal anak niya. Mamatay na lang ka, di pa tamadato. Kay dili pa man tamadato, ang mamatay labon kung masakit doon, di pa kakatabang. Kinsa musing pa kada Domingo, isa ka mo. Tulog ka lang, di ba ito nila nito? Paubos mo. Kinsa mas musing pa isa ligalyo. Gaganda ang isa ligalyo ng bahay. Sa atong Domingo din na gaya, tingong rabahang ikatulong na sugo sa Ginoo, simbaha ang adlaw sa Ginoo. Wa siya moingon, simbaha ang misa di Galileo. Di ba? Klaro ninyo? Simbaha ang adlaw sa Ginoo. Si Kristo gikan sa sinagoga, una miadto sa balay ni Simon, o iyang bibisitahan ang masakiton. Kung musimba kita, iniguman natong simba, asa man ta paingon? Malls, beaches, suroy-suroy sugbo, barkada, singgit og jeste, hari patay, at tapadong kung musimbahan. Apan pagduaw sa usa ka masakiton, aron lang magakanan ang iyang kahimtang o pagpakigsulti-sulti sa nag-atiman sa masakiton, aron lang magiyahan siya, makuyugan siya sa iyang panaw sa mga stressful situations sa pagbantay sa masakiton. Wala natupungatan. Di isang silingan pa kaayo ang maong masakiton. Apan, nindot, kay ini, kamatay, kada gabi adto ka. Kabantay mo? Ang bilar, mao'y atong pahimudsan. Kung maghisgot kitag bilar panahon sa night before o Easter Vigil, unsa may buhaton dito na malandong sa pulong sa Dios, sukad sa pagbuhat sa kalibutan, hangtod sa pagpakamatay sa Ginoo. Gipamalandungan ang pulong sa Dios. Wala magduwa og madyong, wala magduwa og tungits, wala mag-inom diha sa emperador o red horse. Magigsulti-sulti sa tagtungod sa namatay. Tungod kay gibatin nila ang kasubo. Ang pagpakigsulti-sulti mo'y kabahin sa fanning the flame of hope. Ang pag-ampo ni adtong namatay, mao'y pagkuyog sa tibuok baday o mga kapritihan sa ilahang paglaom nga pasayloon o gawaton sa gingharian sa langit ang namatay. Mangayong pagkapili hatagan may suko, may kana,
Kung dapat pa ko, magahimo unta ko o feeding program. Oh, mamatay na lang ka. O zero na lang. Makakuway kaon, way makaon. Kaya wag ka mo hatag. Pwede na ba yan? Nga mo pakaon ka o usap na tao? Wala magpaabot ang Ginoo o daghan na ato mahatag o daghan ang mahatagan. Gusto siya nga mapaambit nato ang iyang pagkasiya nga nagpakabana, nagatiman sa labing nagkinahanglan natong mga kaigsunan. Daghan pa siguro kitang mahuna-huna nga angay natong buhaton aron pagpasilao sa siga sa paglaom. Apan mahitabo lamang kini kanato kung aduna kitay panahon sa pag-ampo. Moampo mo gawa sa pagsimba. Moampo mo. Daghan mo ingon, "O Padre, magrosaryo ko, labi na dili ko katulog. Magrosaryo dayon ko, aron ko makatulog. O Padre, magnovena ko." Matod pa sa usa ka Anglican theologian, si C.S. Lewis. Ingon siya 93.2% sa mga tao dili ka maong mo ampo sa saktong paagi. Dili ka maong mo ampo sa hustong paagi. Kay unsa man di ay ang hustong paagi sa pag-ampo, gawas nga musulti ngadto sa Ginoo. Ang tao nga misulti mohatag usab og panahon sa pagpamati sa unsay isulti sa Ginoo kanina. Ang atong Ginoong Hesus nag-ampo miadto sayo sa buntag, miadto sa awaaw nga dapit. Inibangon ninyo unsa may dali ninyong gunitan. Cellphone. Ito kayo mo. Cellphone, no? Ini kagabi po, di pa matulog. Cellphone niya po ng gunitan. Nindot untag na ay halo up dito, mao'y gigamit aron mamalandong, aron giyanan sa pag-ampo, aron mubasa sa balang kasulatan. Wala. Tuas Facebook, tuas sa mga maritis pa nga style, no? Nag-apil-apil dito, mokorte, musaw-saw. Nagmilakaw siya sayo sa buntag og nag-ampo, nakigsulti siya siyang amahan, naminaw siya sa iyang amahan, o mauna ang tinuod nga paagi sa pag-ampo. 93.2% dili ka maong maampo sa sakto nga paagi. Ang pagpakigsulti o pagpaminaw, matod pa ni Mother Teresa sa Avila, matod pa ni Archbishop or Bishop Robert Banon, mao'y saktong paagi sa pag-ampo. Wala daghan kaayo nato nga dili ka mao nga mao nga dili nato klaro ang mga pamaagi sa Ginoo. Tanawag gumikan kay si Jesus gikan nag-ampo, giingnan siya siyang mga tinun-an, labi na ni Pedro, ang tanan nangita kanimo. Unsay iyang tubag? Mangadto usab kita sa laing kasikbit ng mga balangay, kay walihan ko usab sila sa maayong balita. Daghang mga tao nga nagkinahanglan nga walihan sa pulong o sa buhat. Daghang mga tao nga kulang sa kahibalo sa atong pagtulunan sa Kristohanon o sa Katoliko. Daghang mga tao dali kaayo malingla sa mga walis sa uban. O daghan usab sa mga manimbahay mo ingon, niduta si mong wali Padre.
One time, ipag-iinan ko sa usakat sa mga nangyayari. Padre, nindot kayo imong wali, Padre. Salamat yung tao. Praise the Lord. Ako ipangutana, asa man adto, ngayon siya kadtong joke ni mo, Father. Ang joke. Kung sa man may mga pari, entertainer, oy. Usahay atong maoy atong mapupo ang mga pakatawa sa nagwali. Nagkinahanglan ang atong mga kinsunan sa right teachings o makadungog sa saktong pagtulunan aron malig-on ang ilahang pagtuo. Kita ang gipadala sa Ginoo, isangyaw ang maayong balita. Mga igsuon, ang pag-ampo makapaklaro ka nato sa unsay kabulukon sa Dios, sa unsay mga pamakabi sa Ginoo, o makuy makahatag ka nato og giya sa pagbuhat unsay iya sa Ginoo, dili unsay ako. Sa simbahan, 15 minutes. Sa simbahan usahay, magkupitin siya ay ang naana sa simbahan. Mag-imbigay. Matugpasaw sa kaobispo, the mission of the church is not for you to shine, but for you to make Jesus shine. The mission of the church is not for us to shine, but to make Jesus shine through us. Kini mao'y importante kayo mga igsuon. Atong mapadayag ang Ginoo sa atong panahon, pinaagi sa atong pagbuhat, unsay atong misyon isip mga binunyaganan. Kay ang iyang misyon o ang atong misyon parehas ra. Ang tuyo mao na madaang mga tao balik ngadto sa atong labit ng Amahan. Mga igsuon, niining atong pagsaulog sa fiesta, pasilumog sa Sinyo Santo Niño, punta makapamalan ng kitag law-law aron sa imong kita mahimong mga tao nga pasiga sa paglaom sa atong kaigsuonan diha sa ilang pag-ila ni Kristo pinaagi kanato. Amen. Palihog manindod ang mga nalingkod. Ginoong Isus maayo maluluyon o nagpatalingog sa tanan natong mga pag-ampo sa pamaagi nga labi maayo aron kanato. Ako nagkaroon ihalad ngadto sa Pangsinyo Santo Niño ang atong mga katuyuan, iiling lubina misa. Mag-ampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, karunin kami. Mahal simbahan, magtinguha sa pagpalingkawa sa katawan, bisan pa sa tanan mga babae ni sa pagpadanan sa Ebanghelyo ngadto sa katawan ni ining panahon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, karunin kami. Nga ang Ginoo maghatag og paglaom ug kadasig ngadto sa mga tigutom kinsa hikawan sa magiangayong katungod sa pagbaton ug makaon, sapot ug kagawasan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, karunin kami. Nga ang tanang Kristiyanos dili unta mamahimo katilingban sa mga palagudnon ug magsunod sa mga kaphaw nga makita, kundi mamahimo mga katawhan nga adunay kasing-kasing nga magbuhat sa angay isip mga anak sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, karunin kami. Nga mopakita ang kita o pagpakabana alang niya itong mga nag-antos aron
bugaan ang ilang mga palasunon ug aron kabilin sila mosalig sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Señor, Santong Niño, kaluoy kami. Nga imong kang isipon nga takos mapuslanon alang kanamo nga ang halandon Teofilo kamumot mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Señor, Santong Niño, kaluoy kami. Atong ihalad sa Ginoo ang tanang intensyon o pag-ampo sa mga pilgrims ug devotos ni Señor Santo Niño. Apil na ang mga kalag sa ilang minahal sa kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Señor, Santong Niño, kaluoy kami. Mag-ampo kita alang sa kalinaw sa pagnaso o sa tibuok kalibutan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Señor, Santong Niño, kaluoy kami. Nga ang mga nangamatay o kadtong nagsubok tungod sa ilang pagkawala, makakita untaw paglaom o kahupayan diya sa pagkabanhaw ni Jesus. Mag-ampo kita sa Ginoo. Señor, Santong Niño, kaluoy kami. Makagagahong o mahigugmaong Diyos, nangangkot kami nga sakop kami kanimo o sa imong anak. Tabangin kami pinaagi sa Espiritu nga unta manghigugma kami kanimo pinaagi sa pag-amuma o paglipay sa ubang mga tao. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsoon pagampo kamo, aron kinagog ang inyong sakripisyo, ang atong mga halag o mga katuyuan dawaton unta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. O Diyos sa mong amahan, uban sa masabiyang nga mga kasing-kasing sa buhay na pagtuo, nagasaulo kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak na nahimong usakan namo. Himuang ang kining sakripisyo din kami makahatag kanimo sa anay nga pagsimba. Magpasing-ulit ka na mong anak kanimo sa himpi. Inaangin ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo malamakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa iyong atong Diyos. Santos nga Amahan, Diyos na tunay makagagahom sa tanan, angayong matarong gayud na magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay karon imong gipuno sa kasadya ang among mga kasing-kasing tungod sa among pagkilala ni Kristo sa pagpalayag sa imong dogma. Bisan tuod dili makita ang himaya sa iyang pagka-Diyos, apan karon nakita siya nga nagpakatao sama gayud kanamo. Si Kristo mao ang imong anak sa wala pa ang tanang panahon. Apan karon nahibugso siya sulod sa panahon. Sa pag-anghel niya aron pagpabangon ngadto kaniya sa tanan nga napukan, ingon man sa pag-uli niya sa kahiusan ngadto sa tanang kabuhatan, iyang ipabalik ang mga tao nga gihinginlan nganha sa imong langitnong dingharian. O pusa, duyog sa panahon sa mga anghel, kanimo nagadahig kami nga puno sa kalipay, diya sa among pagsangyaw sa pag-ingon. Santos ikaw o Ginoo ang tuguran sa tanan ka santos. Ipadalangin ang Espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron malihok kini ang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, miguha siya og pan, ipasalamat kanimo, ipikas ug ihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawatak kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong ilawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang pamagi tapos ng panihapon, miguhat sa Zacchaeus, ipasalamat kanino pag-usap, mihatag ni iling adto sa iyang mga tinunan ug ingon. Gawa ka kini ug Panginoon kamo nga tanan gikan ni iling. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhatag kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalag kami kanimo amahan, niilimpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga angayan nga mga tubang ug moalagad kanimo. Himuanga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahimusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang iyong simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahimpit kami diya sa gugma, uban ni Francisco ang Papa, ni Jose ang Arzobispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi sa mga igsuon nga namatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang namatay diha sa iyong kaluoy. Dagda sila tanan sa pagsumbong sa kahayan sa iyong naong. Talili kaming tanan, kinuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inaanulay sa Diyos, uban ni San Jose ang banga, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos, nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, aming pamadaygon ug aming pamahimayaon, pinaag ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, udihang kaniya, gihatag nga kanimo makaragahong nga amahan, yasa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungo o himaya, hangtod sa kahangturan. Gitulungan kita sa atong Ginoong Hesus sa pagtawag sa atong langit ng amahan o sa mga has kita sa pagkaroon. Ang
karon adlaw aron diha sa kagawasan sa hustisya ang among katilipan mo lambo o mag-alagad unta kanimo sa himpi samtang magpaabot kami nga malaumon sa pagbalik sa among hari Dios o manluluwas nga si Hesus Kristo. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa Ginoo ang among mga sala, kundi ang pagsalit sa imong simbahan o sibok sa imong kabubuton, katagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhi o hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mga naakan niyo. Ato'y pakitang timaan sa atong pagkamanagsuon. Bismillah. Murag sobra sinis kwenta. Meron mga lawat po. Ito sa mga. Lagi mo na ito kanikuan. Kini mo ang kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga salat sa kalibutan. Bulahan ni David alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo nila ko ang nagtatawag kami. Nagpapulaan ako ang kayo. Lawas. Gua lagi.
una sa mga salibong pagkain mo sa Ano nga? Ano yung makutong na? Pwede ka Dari mga lawat. Dotag ko ano, inahan nila permin. Mana yung drone? Ha? Yung drone. Ay man. May ba? Pero, Ay, pero. Taas pa, taas. oo, pero ay. Ano bawal? Bawal siguro. Adi siguro bawal sa sud. O sa gawas. Pupa bang galing lang siya. Kuyawan ako eh. Ang pinaka maguba na ba? Mapalingkod ko kung ikuto ang siya kanina.
Santos na Eucharistia ay pagkakataon ng kabuto. Buwan sa Santo Niño na ilanang Virgen Maria, mangitaw at kami sa pagtungan sa iyong kabuto. Magtuo sa pag-ibutan o grasya, umasayon na nakapayod kami mo. Tinagi Kristo ang Ginoo. Malingkod, bisa na kalingkuran. Walay commercial. Sunod ka pag-wantis ka rin. Kahintong nag-wantis. Anak di na lang siya, low blood. Wala naman ito kami noto. Wala kami noto na, ikas pang ayot. Kaya iutunan ako ng kagalangan ang sa paglalagad kalimo o sa pagbigay sa kanyayunan sa pagkakasala. Tinawag ka at tinagakan sa iyong grasya, matungkol na ako ang kailangan sa akin, aron makaamit ng kalimo sa pagmaya sa langit. Amen. O Señor Santo Niño, na may tukma, bangan at simba kayo, matuwa ng Diyos. Sa iyong pagpapalos na kadaya kung nag-aangkong ko kayo, makagal ako sa iyong grasya na ipinipagpapulong sa iyong nabilinan. Lumayan ay sa iyong kabuuan o makaayos sa akong kagat sa pagkaragat sa limaya sa langit. Amen. Natungod sa iyong kalooban, pag-ibig anya ikaw Wala. sa Kuan lang, followers lang ko. Nabilaw ko lang ito. Uy, di na ko kita taga-atos. Nako na ko. Nagkasimba ako kalimo upan sa kapiliman sa mga tronos na nakakit sa imong kamahalan. Aron ang imong sigaw sa Tabunan man di ako kuan mo isipir nga naapoy na ko. Nangapuyo ako kanimo, nakakagal mo ako sa kapukli sa akong kagalan. Aron mapuyo ang ako ang imong santos na grasya. Binililikik na buhay. Huwag niya mapuyo ako ang mo sa kalinayaan sa langit. Amen. Diyos sa kalinaw sa akong kasing-kasing, akong Panginoon sa Diyos na Pilipinas, nagtungkol ang akong pag-amo o ang mga petisyon, hindi sa sa Diyos.
O Jesus, magkakami sa iyang Senior Santo Niño, tuturan niya matulog sa pagigugma. Naglood ako kagasin makaroon sa iyong kamahalan. Nakakampo kanimo na itugod mo ang kalagdaan pagkiuyon sa mga haring Kristiyanos. Lagdagan mo sa Ginoo sa kahayag sa inyong grasya. Ang mga ere sa mga sismapitos, ang makailan kung nasikipan siya sa iyong pagkadiyos. Hinaot-aotan ng mga bakit kanimo ang mga masasarap na ayusuan. Papahulayan mo ang mga kalat sa purgatorio sa mga kasakit nila. Tugatagan mo kamindanan sa iyong mga grasya sa pagdalagat kanimo dinhi sa yuta o sa paghimayat kanimo sa langit. Amen. Dahil sa unuod ka ang sinipagong nangalan ni Jesus. Palihog maglingkod ang may kalingkuran. Sa di pa katapusan panalangin, aduna kita'y mga pasalamat. Sa ngalan sa tanang kapariang Agustino, dinhi sa Basilica Minore del Santo Niño de Cebu, kinasingkasing o mainito natong pasalamatan ang tanang nakatampo sa kalampusan sa atong alas 4 sa hapon na misa novena niini kapito nga adlaw sa Novenario. Ngadto sa Mass of Pilgrim Sponsors, Praying Communities, Flores of the Day, Choir, ang USPF Buni Habagat, Ulan, di ba? kanang volunteers, kung sa mga Munisipyo Santo Niño ang tambong karoon. Sa kanilaw na natong tanan, masipang pagpapasalamat. Kahalagayan usap nato ang mga parang konsilibrar ng isa karoon na pinagayon sa atong Mass of Sila mao ang member sa team of pastors sa Diocesan Shrine of Our Lady of Fatima Parish, Basak, Magdalena City, Cebu. Siya usa ang chairman sa Commission on Basic Education sa Diocese of Cebu. Minus kaya ba? Kasing minus. Gutom. Abot ka nag-100 plus.
Gusto mo na to. Amen. Akong tanawag ko. Pangarap ba rin?